What's up guys? Maayong adlaw na sad natong tanan no. For today's video guys, ari na sad ta mag good vibes diri sa may Flying B Karkar. Atong testingan sila si Kuya og prank guys kun magkasinabot ba kami niini. Magpatubel ta guys unya ato silang binungian. Let's go. Ay, wala na mo, Michelle. Michelle. Kailan? 150. 150? Wala, boss. Wala na, wala. Naungay na nga nini nung? Ah? Naungay na nga nini? Tap? Naungay na nga nini, lamaho? Oo. Di pa kayo tungtong kuhan sa Asa namin ang manini mo, hindi all. City Hall? Oh. Ada sa concert. Ini, silo ni mo anang kuhan niya, isa no? Nahan ay Petron nga gasnahan. Silo ni mo anang Petron. Dapit dire. Layo man ay. Makita ran mo. Dili, nahan. Mga ilang kami noon ha. Tugko na, di. Dali na. Dali ka agya ng skinahan dyan. Sa doon sa tigod. Naaraw man darilo yung City Hall. Inyo pangalan mo. EJ. Inyo. Lama na. Ako na yung mga imunan nga. Dapat sila. Ano na yung plan? Pwede na motor boss. Pwede na motor. Lama ta. Uy, si Kwan. Si Si Kwan daw, si Kwan katong na ko'y followers diri nga nangay sticker. Oh, si Iban. Oh, Iban. Paliyog ko. Ay, naganon ta na. Lama ta. Siya tayo pangalan mo? EJ. EJ niya, ikaw boss. Edwin, ikaw boss. Christian. Sige niya. Money mo ha, tricycle. Agi. Palo na yun niya. Unsa man? John Paul, Rago. Inig like ni mo. Makita rin man yung pangalan. Nya, dahil si Mala. Si Mala ra. Oh, pwede. Aryo, tubangan. Ako, dugay na ni. Dugay na siya mga kuan, dili ni siya madawat og kuan kanang mainitan. Ulan og init ni. Mala ra ya? Unsa man? Si Mala inyo ha? Si Mala ra. Arga po ko. Malagi nga na si kuan nagsige tog message nako siya hapitaw sa Flying B. Naron ta guys na. Bisag isa lang gud. Sige. Gilangat lang ako, tuloy ko na siya. Tayay. Thank you. Alright, may siya na complete na sad ta mga idol. Og shout out nimo Mr. AJ og Sir Edwin. Labi na gid sa ilang customer guys nga si Sir Christian diri sa may Flying B Karkar no. Patubel na mo diri guys kay mga buotan guys sila. Okay, God bless na tong tanan. Follow, like and share.